Aniya na ang mga dagkong balita karong Biyernes. Cebu gipaubos sa heightened alert, publiko gipahimangnuan nga mag-face mask. Residente nga nagpataka og labay sa basura sa kalsada nahulikam. Kapin sa usa ka gatos ka mga binuhing manok sa usa ka poultry farm sa Ormoc City nangamatay. Og College Behind Bars program nga gilusat sa Mandawi City Jail magsugod na sa Lunes. Maayong hapon mga kapuso, ako si Luan Merondina. Gipaubos sa heightened alert ang tibok lalawigan sa Sugbo tungod sa ashfall ug sa epekto sa hanging habagat. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gitigom ni Governor Pamela Baricuatro ang mga department heads o kapulisan sa sulod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Kini subay sa pagpaubos sa lalawigan sa heightened alert. Og subay nini, 24 oras ang monitoring sa mga disaster responders. With the ashfall plus the habagat or di pagay super typhoon pa to yesterday. So unsa gyud on standby gyud ta heightened alert. Specifically the hospitals. Sub-usab ang monitoring sa epekto sa nasinating ashfall sa Sugbo. Miapod-apod na og face mask sa lugar nga nakasinati og abo mugna sa subling pagbuto sa bulkang Kanlaon kagahapon. Base sa monitoring sa Cebu Provincial Health Office, duha na katao ang nadala sa ospital tungod sa respiratory illness gawas sa paggamit og N95 face mask. Yawag usab ang publiko sa pagsulob og long sleeve. Aron dili mapitlan og ashfall nga adunay sulfur ang panit og gisugyod usab ang pagsulob og ice goggles o antipara. Respiratory good siya kay ma-inhale man siya, fine particles man siya, so ma-inhale, so ma-irritate ang ato ang mga bronchioles ingon ana, so ma-result yun into kaning difficulty of breathing. Gawas sa tao, apektado usab ang mga mananap sama sa manok, baka, kanding, baboy ug uban pa. They're very prone to respiratory diseases. And if longer pa ang iya, so there will be kanang naay mga mortalities mo occur. Gawas sa epekto sa ashfall, hugot nga gibantayan sa PDRRMO ang epekto sa hanging habagat nga nakamugna og uwan ug dagkong baod. Subay nini gikanselar una ang biyahe sa mga pantalan sa lalawigan sa Sugbo. Magbinantayon gihapon ta, just like us here in the province of Cebu, but not to worry. We are here, we are monitoring, and we are actively monitoring together with the other national agencies. No, you have our support. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak. Walay gale warning nga giluwatan ang pag-asa sa kadagatan sa Central Visayas karong adlaw. Apan tungod sa kadagko sa bawd ug sa kakusog sa hangin, ubay-ubay nga mga shipping companies ang nikanselar sa ilang biyahe karong adlaw. Ani ang detalye. Sukad kagahapon, walay mga biyahe nga paingon sa Hitafi, Bohol, lakip na ang mga pang-island hopping nga mga motorbangka nga nanukad sa Roro Port sa Cordova ang gitugutang makalawig. Nunod kini sa dagkong bawd ug kusog nga huros sa hangin nga nasinati. Ang mananagat nga si BJ Baguio ni kurso lang yun paglabang gikan sa Hitafi, Bohol aron matumod sa lungsod sa Cordova ang mga naangkat niyang isda. Matod ni BJ, tungod sa paghangin-hangin ug sa dagkong bawd, ni menos ang kuha sa mga mananagat. Nambitan pa gining uban namo sa ubang mamangga kay wa man sila ka di man sila nang wa man sila mangurso diri. Kay dagko kay bawd nya gagmayra. Ang amuha taon duhara nya gipinadaan ni uban sa laing mamangga ba. Muna lagi taos ginhawa. Ug kay menos ang isda, sagad musaka usab ang presyo niini. Si Konsehal Vito Espinosa sa Barangay Marigondon ang nakapalit sa mga dalang isda ni BJ ug ibaligya usab niya kini ngadto sa Marigondon. Ang baw actually makakuha lagi na og mga 240 to 260 ang kilo. I think tingali mo abot na ni og 270 to 300 ang kilo. Hangin-hangin. Katong isdas ba to? Kanang isdas bato moabot nag 200, moabot nag 260 kan 240 ba. Matod sa pag-asa, bisan kung nagpaingon na sa Taiwan ang bagyong Inday, padayon niining gipakusog ang hanging habagat. Busa ang nasinating pag-uwan ug kusog nga huros sa hangin karong adlaw sa Luzon ug Visayas, epekto sa hanging habagat.
Alas 12:40 kaganihang udto, nakatala ang Pag-asa Mactan og 54 kilometers per hour nga gustiness o paghuro sa hangin. Dugang sa Pag-asa nga bisan kun walay gale warning nga giluwatan sa Central Visayas apan delikado gihapon ang paglawig ilabi na sa mga gagmayng sakayan. Gani sa data sa Cebu Port Authority, ubay-ubay na nga mga shipping companies nga nag-operate sa nagkadiyang pantalan sa lalawigan sa Sugbo ang nidesisyon sa pagkanselar lang una sa ilang biyahe karong adlaw tungod sa kadagko sa bawd. Hinon matod sa Pag-asa, masinati na ang maayong dagan sa panahon sa adlawng Domingo. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda. Mityabaw ang mga mag-uuma sa Canlaon City, Negros Oriental tungod sa epekto sa ashfall nga gibugwak sa bulkang Canlaon kagahapon sa buntag. Ani ang detalye. Karot nga pulo kalata. Nabulit sa abo ang mga tanom ug tungod niini napaglantawan ang alkanse sa mga mag-uuma sa Canlaon City. Usa na nila si Richelle Sibalay sa Barangay Pula, Canlaon City nga dili na mapuslan. Ang Barangay Pula nahimutang sa tiilan sa bulkan ug nasulod sa 6-kilometer danger zone. Natabunan sa abo ang gitanong nga litus, sibuyas ug carrots sa banayng Sibalay. Gisulayan pa sa bana ni Richelle nga hugasan ang mga litus aron unta kini masalbar. Apan pakya siya kay lata na o dili na kini mapuslan. Namoblema karon ang banayng Sibalay tungod kay nalunod ang ilang puhunan nga ilang giutang. Pagbuto sa bulkan, wa na kulbaan na may kay siyempre habagat biya ang hangin, namo gitanan patubang ang abo expected ang ginanamo. Matod sa PIO sa Canlaon City LGU, usa lang si Richelle sa mga mag-uuma sa mityabaw sa kadaot nga mugna sa subling pag-ulbo sa bulkang Canlaon. Ang Canlaon City gila isip vegetable basket sa Negros Island region apan karon apektado sa ashfall. Sa drone video sa Canlaon City LGU, makita ang halapad nga kadaot sa ashfall. Samtang nagpadayon pa ang assessment sa LGU sa gilapdon sa kadaot ug sa ihap sa mga mag-uuma nga apektado sa ashfall sa 12 ka mga barangay. Unsi niini ang grabing nakasinati og kadaot sa ashfall. Gibantayan karon ang posibleng pagbaha sa lahar gumikan sa kusog nga bunog sa uwan nga hatod sa habagat nga gihigop sa bagyong Inday. Ako si Orchid Lapingkaw, Balitang Bisdak. Nahulikam ang usa ka tawo nga naglabay og basura sa daplin sa karsada sa barangay San Nicolas Proper, Dakbayan sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang nakuha sa CCTV sa barangay San Nicolas Proper pasado alas 2 sa udto ni adtong Miyerkules, Hulyo 8. Makita ang usa ka tawo nga midiskarga og mga sinakong basura sa daplin sa karsada ug gipanghuwad usab niya ang anaa sa sulod sa sako. Wala lang giyabo niya ang mga basura sa sako, gikatag pa kini. Nasuta sa barangay nga dili molupyo di ay sa San Nicolas Proper ang naasoy tao kung dili residente siya sa kasikbit nga barangay. Dili lang kining tawhana ang maglabayanan og basura sa lapid kay aduna pa kunoy lain. Identified bang na sila. So muna akong gihangyo pod sa kang Ma'am Raquel Arce nga ipadayon to nato tong proyekto nga putangan og number ang atop sa sa e-bike kay mao may sakyan permi sa mga binuang ba. Dakong problema sa barangay San Nicolas Proper sa Dakbayan, Sugbo ang nagkadaghan nagtipon og nilang basura tungod usab sa kawalay disiplina sa uban nilang mga mulupyo nga mulabay sila ang mga hugaw bisan pa og dili schedule sa tig-kolektas basura. Labaw sa tanan ang uban nga mga dili taga-barangay San Nicolas Proper ang mudayo dinhi aron ibilin ang ilang mga basura. Nagpatabang na ang mga barangay sa City Hall aron sa mas epektibong paggukod sa mga makalapas sa lagda sa kalikupan. Matod ni Kapitan Ninyal nga nagplano siya nga pahamtangan og silot ang mga madakpan sa akto nga magpataka og labay sa basura. Okay, ibaw beta sa human rights pero ako alang tun mosin og kung ganahan nga kaning uban nga way kabayad pampuon ako na to simba paludo na ko dito 3 ka oras unya mahimo unta kung di sila mong sugot ng pagampo kay arel na mo sa panglimpyo mo simbahan to mao sa gyapon 3 ka oras mong limpyo dito murag community service ba. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Ani ay kapin sa usa ka gatos ka mga manok ang gituoang gikaon sa Sigbin. Unsa kay tinuod niini atong sayran pinaagi sa report ni Orchid Lapingkaw.
Tanawa mo manok. Naghilak ang tag-iya sa usa ka poultry farm sa Barangay Kanuntog, human iyang nadiskubrihan nga kapin sa iyang 100 ka mga binuhing manok ang mga matay. Naitabo kini sa Purok 5, Barangay Kanuntog, Ormoc City, niadtong Hulyo 6, mga alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon. Matod sa report, niadto ang tag-iya sa iyang poultry farm aron unta nga motanaw og mopakaon sa iyang mga manok. Apan sa iyang pag-abot, nakurat siya sa iya nasaksihan tungod kay daghan sa iyang mga binuhing manok ang nangamatay. Iyang namatikdan nga ang uban sa mga manok wala nay dugo ug wala na usabang ilang mga tinai. Sumala pa sa pipila ka mga silingan, nagduda sila nga posibleng adunay kalabutan ang ilang mga tinuhuan bahin sa sigbin o baka haungo. Apan adunay silingan nga nakasulti nga posibleng miray o wildcat ang responsable ini sa masanitabo sa iyang mga binuhing bebe. Sud naman nangamatay ba pero wala ko siya gi social media man gihilong ra nako to nga hitabo nga insidente kay ang akong duda is kanabit ang wildcat maray ba. Gikonfirma usab kini sa City Veterinary Office. Nanawagan ang City Agriculture Department ngadto sa mga poultry owners nga dapat i-insured ang ilang negosyo aron adunay madawat nga ayuda kung ugaling madisgrasyang ilang mga binuhi. Pag-establish sa ato ang poultry, dapat kinahanglan siya nga mag-histro or makakuha o tawag ka ng insurance nandun sa PCIC before sa pag-establish nila. So, makakuha sila kung ang kaninginahang mga poultry animals na rehistro or na insured. Giawhag ang mga residente nga mag-amping og siguroon nga secured ang ilang palibot. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak. Tungod sa nasinating volcanic ashfall kagahapon, kansilado gihapon ang face-to-face classes sa Talisay City karong adlaw. Sayra nato ang sitwasyon sa mga eskwelahan nga apektado sa nasinating ashfall kagahapon sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, Luan, kagahapon pa lang ang mga magtutulo og principal sa dagariyang kung pipila ka mga eskwelahan sa Talisay City ang sugod ng nanglimpyo sa mga abog nga dala sa volcanic ashfall. Samtang suspendido usab ang klase sa Cebu City, lakip na sa pipila ka mga lugar sa probinsya sa Sugbo. Base sa datos sa Cebu Provincial Government, muabot tanan sa 38 ka mga lokal nga kagamhanan ang nikanselar sa ilang face-to-face classes karong adlaw. Kini aron sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga tinun-an ug magtutudlo, gikan sa epekto sa volcanic ashfall human sa subling pagbuto sa Mount Canlaon. Sa mga lugar nga dunay colleges ug universities, gitugyan na sa mga LGU ngadto sa mga kadagkuan sa kolehiyo ang pagsuspend sa klase. Ang dakbayan sa Talisay ang usa sa nipibaw kagabi pa lang sa suspension of classes. Subay sa rekomendasyon sa Talisay CDRRMO ug sa Talisay City DepEd Division. Kung na-observe is that ang school pod perting hugawa tungod sa ashfall. And then we might not know kung ang kuan niya, ang iyang ashfall will still continue karon or ang iyang hangin baron magsigipagda sa ashfall. So that was why yesterday we decided na i-continue. Kaganihang buntag, subsob ang pagpanglipyo sa mga eskwelahan. Sama na lang dinhi sa Talisay City Science High School. Nga giuna nila sa pagpanglimpyo ang ilang laboratory. So sa grabe na apektuhan sa volcanic ashfall kagahapon, kini mga ekipo sa biology laboratory dinhi sa Talisay City Science High School. Hinungdan nga gisayuhan gyud kini karong adlaw aron kay priority kini nga malimpyuhan aron dili madaot. Kay makita lang nato mga kapuso, kini siyang planet cell model. Awa. Grabe gyud ang iyahang kabaga sa abog o gani gilagway nga dili unta supposed to be ingon ani ang iyahang kabaga sa abog kay kada adlaw man ta ni gigamit ang mga ekipo dinhi. Giuna nato ang mga laboratory nga nasa third floor kay pabor kayo sa hangin unya ang kining laboratory nato kada adlaw mo ginigamit unya karon pertig siyang abuga. So gisiguro nato og limpyo kay do naman sa mga mahalon nga mga equipment. Sakto gud kayo unya kanang nindot sa nga measure kay para di pod makakuan sa mga estudyante kay kanang namay estudyante nga mga apyugon og mga kuan ba labi na sa moa diri nya makakuan ning Dugang ni Dilo Santos nga mulanat pahangtod ugma ang ilang pagpanglimpyo sa tulo nila kaandana nga school building.
Grabe gid ang abog no kumpara gid sa regular nga mga abog ra bitaw nga kanang wala ra sa hilabti. So medyo lain siya nga klaseng abog. So mo na itom siya nya lain gid siya. So kinahanglan gid siya nga malimpyuhan din. Samtang gipahibaw sa Environmental Management Bureau sa DENR o sa EMB nga ana-ana sa fair ang air quality sa Sugbo. Apan giyawhag gyapon nila ang mga Sugboanon sa pagsulob og face mask kung mugawas sa panimay. Sa laing balita luan, tutok usab karon ang talisay CDRMO sa Kabaybayunan ug Kasapaan tungod ni ining kalit-kalit nga kusog nga uwan ug haguros sa hangin. Dala sa gipakusgang hanging habagat tungod sa Typhoon Inday. Luan, Daghang salamat, Femari Dumabo. Nunod sa bagyong Inday, gikanselar ang 5 ka mga flight sa Mactan Cebu International Airport karong adlaw July 10 ug ugma July 11. Samtang gikanselar usab ang 4 ka mga flights karong adlaw nga apektado sa ashfall. Ani ang report. Kagahapon sa alas 6:25 sa buntag unta ang flight paingon sa Dumaguete City ni ining duha ka mga pasahero nga taga Shaton, Negros Oriental. Apan nakadawat na lang sila og email gikan sa airline company nga gi-rebook ang ilang flight karong adlaw July 10 sa alas 6 sa gabii. Busa aron makasiguro, alas 11 pa lang kaganihang buntag, anaa na sila sa Mactan Cebu International Airport aron ma-verify kini sa ilang airline company. Nabalaka silang maribok na usab unya ang ilang flight, ilabi na kay may mga gikanselar na usab nga mga flights karong adlaw. Paglantaw na mo sa among ticket, nausob ng oras mo nang among gian ni diri, klaro na mo. Dili na ron okay kung maribok gihapon. Mureklamo na jud ko. Sa flight advisory nga gipagawa sa Mactan Cebu International Airport, duha ka mga flights paingon sa Camiguin o gikan sa Camiguin ang gikanselar. Duha usab ka mga flights paingon sa Masbate o gikan sa Masbate karong adlaw ang gikanselar nunot sa ashfall mugna sa subling pagbuto sa Bulkang Kanlaon. Matod sa External Affairs Manager sa Aboitiz Infra Capital Cebu Airport Corporation, padayon ang paglimpyo sa mga abog sa runway sa mga personnel sa Mactan Cebu International Airport kung gikinahanglan. Sa Bigasbahin, usa ka flight paingon sa Taipei karong adlaw, July 10 ang gikanselar. Kanselado usab ang duha ka mga flights gikan sa Taipei ug duha ka mga flights paingon sa Taipei ugmang adlaw, July 11. Nunot kini sa bagyong Inday nga anaa pa sa extreme northern Luzon ug nagsubay sa direksyon paingon sa Taiwan. Samtang matod sa Pag-asa, nawa na ang moderate haze nga nasinati sa Sugbo gahapong adlaw, July 9 tungod sa ashfall. Apan sa monitoring sa Pag-asa alauna karong hapon, ni menos ang visibility sa Sugbo gikan sa 10 kilometers ngadto na lang sa 5 kilometers nunot sa nasinating pag-uwan. Uban ni Marlon Melgazo, Lou Admiral Ondina, Balitang Bisda. Gisita o giisyuhan og citation ticket ang mga driver sa mga sakyanan nga niliwag yod gikan sa inner lane padung sa middle lane bisan kun anaa na duol sa intersection ug ang mga nagbeating the red light. Kini ang gitutukan ni Femari Dumabo. Wa pasaylua sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda ang mga traffic violator nga nahulikam sa Cebu South Coastal Road sa Talisay City. Nitong July 7, pasado launa sa hapon, hulikam kining duha ka mga sakyanan nga anaa sa inner lane kun mga sakyanan nga pa left turn. Apan kay stop signal paalang sa pa left turn, ang duha ka mga sakyanan ang niliwag padulong sa middle lane. Ang usa sa mga sakyanan red plate o iya sa gobyerno. Ang duha daling gipahunong o giusyuhan o citation ticket. Kang ilang gibuhat matod ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, kuyaw gyud sa disgrasya. Katong ilang gibuhat is dako kay tug posibilidad ug mo-resulta nga tos disgrasya, so delikado kayo. So man nga amo gyud silang gidakop. So reckless gyapon parehos lang duha. Reckless silang duha. Samtang gipara usab mismo ni Tumulak, human naaktuhan kining usa ka truck nga bisan kun stop signal na ug gani nihunong na ang mga sakyanan sa iyang kilid ang padayon gihapon sa pagpadagan. Nahitabo kini nitong Hulyo 8 pasado alauna sa hapon. Wala pa gyud dayon kini nihunong sa dihanggi para sa mga traffic enforcer. Niabot pa ngadto sa katulong intersection una kini nihunong. Tungod niini, gawa sa giisyu nga citation ticket, muduso og report ang City Toda ngadto sa LTO 7, batok sa maong driver. Gadali siya kay gisugo siya sa iyang amo. Sugo Gipadali siya. unya rason ba dira Sir Joy? Dili gid na siya mahimong rason.
So mo na hinungdan nga amo siyang gilikturan diha gid mismo sa daan. Oba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nasinati ang daotang panahon sa ubay-ubay nga mga dapit sa probinsya sa Bohol karong adlaw. Ug aron malikayan ang disgrasya mugna sa bagyong Inday, gihipos una ang pipila ka mga billboard ug tarpaulin sa Tagbilaran City. Dili man direktang maigo sa bagyo apan gipangandama na sa LGU ang mga epekto niini, diin gipakusog ang hanging habagat. Samtang nasinati ang dagkong bawd ilabi na sa coastal area sa probinsya, lakip na sa lungsod sa Baclayon. Tungod sa kadagko sa bawd, gikanselar una ang biyahe sa mga bangka paingon sa Pamilacan Island. Ug aron kalikayan ang disgrasya, wala una moadto sa laod ang mga mananagat. Samtang tungod gihapon sa daotang panahon nga da sa bagyong Inday, gisuspend ang face-to-face classes sa lalawigan sa Siquijor. Naglakip kini sa mga eskwelahan sa Larena, Siquijor, Lazi, Enrique Villanueva ug sa San Juan. Kaganihang buntag na sinati ang hinay ngadto sa kusog nga uwan sa probinsya. Nagpahigayon usab og tigom ang DepEd Division DRRM aron hisgutan ang seguridad sa mga eskwelahan nunot sa daotang panahon. Miulbo ang sunog sa usa ka commercial establishment sakop sa Barangay Tipolo sa Mandaue City kagahapon. Sa video nga gipost sa barangay, makita pa ang nagkayo nga parte sa istruktura nga daling girespondihan sa kabumberuhan. Pasado alas 2 gahapon sa hapon, gialarma ang sunog. Napaubos kini sa second alarm. Giimbestigahan pa kung unsay nakaingon sa sunog nga midanyos ug moabot sa 8.9 million pesos sa commercial building. Formal nang gilusad ang programang College Behind Bars sa prisuhan sa Mandaue City. Diin pipila ka mga PDLs ang mahatagan og college education. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Bisan dili sila gawas nun, kay napriso, karon adunay nay kahigayunan ang mga persons deprived of liberty kun PDL nga makakuha og college education. Kaganiha gilusad ang College Behind Bars nga collaboration project sa Mandaue City Jail, male ug female dormitory, Mandaue City College o MCC ug sa LGU. Ubos niini, mitanyag og kurso nga Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. Sama rasab sa gi-offer sa MCC campus. Ang nakalahi, ang mga professors ug instructors ang muadto ug sa prisuhan mupahigayon og klase. Monday to Friday. Monday to Friday. The whole morning ilahang class. Naaman tayo gi-form nga one block section. Sa both male and female dorm. Lagi tayo gi-follow ang mga requirements ni Chair. Usa ka room sa bagong admin building sa male dormitory ang himuon nga classroom sa mga na-enroll sa College Behind Bars. Adlaw-adlaw sab nga dalhon didto ang mga female PDLs nga gipangayuan ng daan og permiso sa korte. Kini na unya ang magsilbi nga classroom alang sa 39 ka mga PDLs nga mapaubos ining College Behind Bars program. Inay na sila ang muadto sa eskwelahan, ang eskwelahan, partikular ang Mandaue City College, ang muduol ug munganhi kanila. 28 ang lalaki, samtang 11 gikan sa female dorm ang nakapasar sa entrance exam. Gikan sa kapin usa ka gatos ka mga PDLs nga ni-apply. Each of us deserves a second chance. The opportunity na mo grow ta, mo saka ta. Bag-ong damgo, restored dreams para mausab ato ang kinabuhi sa sulod and also sa gawas eventually. Today, we choose hope over walls. Today, we choose books over bars. We believe that education is a right, not a privilege. Very timely already since well-established naman itong alternative learning system. No? Nung nataan na, nasugdan na sa PGMP, ang alternative learning system, nindot na kayo. And kani, mga magkakaingon man ka na, asa man after, o katong mga after, humana sa ilahang high school days na nakaskwela, yan nasud diri. Karong Lunes, magsugod na ang klase sa College Behind Bars. Ug isip pasalamat sa kahigayunan,
ni pasundayag og sayaw ang mga PDL students. Si alias Coco nga usa sa ni-enroll, aminadong pang second course na niya kini kay usa man siya ka IT graduate apan interesado mo eskwela. Magamit na mo ni sa among employment pohon patagaan og chance dili mi balik sa among trabaho sa una. Namin may pasigarbo nga diploma at least ba. Kung Tagalog kay gayunan, umanon gid ako akong pag-eskwela sa college. Ano man namin? Tungod kay kuan, makatabang siya sa akong kabag-uhan, akong pagpuyo diri isip piniriso. Samtang nagpuyo ko diri aduna pug koy mga nakatunan. Gawa sa college degree, iimplementar sab sa pasilidad ang skills behind bars para sa ubang mga piniriso nga matudluan sab og technical o vocational courses. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga kapuso, dakong premyo ang nagpaabot kaninyo sa Kapuso Big Time Panalo Season 5. Moabot sa 6 million pesos ang premyo ug sa unang higayon adunay duha ka mananaog nga makadawat og grand prize nga 2 million pesos tax-free. Gawa sa grand prize winners, adunay na po ka mga makadaog og 50,000 pesos. 100 winners sa tag 5,000 pesos ug 280 winners sa tag 1,000 pesos. Mutapos ang pagpanawat og mga entries karong August 7, 2026. Gidakop sa mga tinugyanan sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kon CISENRO ang kuloro mga tighabwa sa septic tank. Ang report ni Alan Domingo. Sa unang tanaw murag panel usa kinan sa mga commercial product apan ang sulod nini ang tangke diay nga gisudlan usab sa hinabwa nga hugaw sa tao gikan sa septic tank. Naaktuhan kini sa masakop sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kun CISENRO nga naghimo sa ilang operasyon sa sitio Balagta sa Barangay Pahina Central. Dihang gipangitaan sa mapapilis, kuwangan matud pa sa rekisito nga mao ang accreditation gikan sa Cebu City LGU. Nasayran nga nahimutang sa liluan ang base sa nagpasiugda nini ug dili matod pa mahimong mo-operate sa Cebu City kung walay accreditation. This is illegal septic hauler kaya wala ni sila moagi sa among opisina. Supposed to be, if you are doing business within the city, you have to pass the CISENRO office. Matod sa CISENRO Septic Focal nga delikado sa kalikupan ug sa panglawas kung walay accreditation ang septic hauling operation tungod kay dili man kinitugutan nga makasulod sa STP, posibleng iyabo na lang nila sa bisan asa ang hugaw nga mahabwa. Ang impact ani sa environment, ang usually gid sila kay di man ni sila dawaton sa STP kay wa man sila manifest form. So ilabo gid nila sa bisang asa nga diin sila komportable mulabay. Matod sa driver, iyang paibaon ang iyang amo aron makakomply sila sa gipangayo sa CISENRO. Kung ano ang kailangan na papel, anong mga kailangan makompleto para walang reklamo. Gisyuhan usab sila og citation ticket gumikan sa ilahang violation. Kaoban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nalandig sa Tambalanan ang 5 ka mga estudyante sa grade 12 sa Baybay City Senior High School human nakasinati og respiratory and skin irritation, vomiting ug loss of consciousness. Matod ni Kenneth Ian Villaflor, Chief for Operations sa Investigation and Intelligence Unit sa BFP Baybay City Fire Station, nga usa ka 17 anyos nga babay ang responsable niini. Wala na siya mohatag pa og dugang detalye apan matud niya nga nahitabo kini kagahapon sa usa ka classroom. Suma pa ni Villaflor nga naigo sa pepper spray. Ang iyang mga classmate hinungdan nga nakasinati sila sa nahisgutang mga sintomas. Sa inisyal nga investigasyon, gispray matod pa sa saog ang pepper spray, hinungdan nga daghan ang mga naapektuhan niini. Hinuon gipaubos sa modular learning ang mga tinun-an karong adlaw. Nagpagawas og statement ang eskwelahan ug ang DepEd Baybay City Division kabahin niini.
Gikatakdang magtigom ang mga hingtugnang ahensya sunod semana kung angayan ba nga i-regulate ang pagdaog mga chemical sama sa pepper spray sulod sa tunghaan. Gipasabot ni Villaflor nga walay intensyon nga dautan o hulga ang dalaga apan gidaan niya kini isip self-defense panahon sa ting-uli. Ipatuma na karong Lunes, Hulyo 13, ang pagsaka sa presyo sa LPG. Matod sa Liquefied Petroleum Gas Marketers Association, 3 pesos ang idugang sa matag kilo sa LPG. Nagpasabot kini nga 33 pesos ang pagsaka sa presyo sa matag 11 kilogram nga tangke. Sumapa sa LPGMA dakong epekto sa presyo ang pagbawi sa Bureau of Internal Revenue sa temporaryong pagsuspenso sa pagpahamtang og excise tax sa LPG ug kerosene. Pabutangan ni Mayor Nestor Archival ug mga pulis ang mga tunghaan kauban sa mga barangay tanod aron masiguro ang kaluwasan sa mga tinunan ug sa tanang mga personnel sa eskwelahan. Ang report ni Alan Domingo. Mihatag og direktiba si Mayor Nestor Archival sa Cebu City Police Office nga palihukon ang tanang presinto sa kapulisan sa dakbayan paghatag og kasiguruhan sa kaluwasan sa mga tunghaan. Apil sa gipatutukan sa mayor ang mga eskwelahan sa kabukiran diin pabutangan gyud og mga pulis uban ang mga barangay tanod. Butangan dyan natong pulis ang mga eskwelahan. Aside from the mga pulis, naagyod tayo mga barangay tanod na amo na sa ilang structure nga ilang pag-abagan ang eskwelahan sa ilang pagbutang og mga tao. Dugang mando sa mayor ang pagtutok 24 oras sa bomb disposal unit nga diha-diha dayon makatubag kung adunay mga mutumaw nga threat alarm. Samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa mga nadawat nga alarma sa mga otoridad sa nagadiang tunghaan o commercial establishment sa Cebu City. Nasuta nga hoax ra ang tanan. Hinoon, dunay natumbok nga naa sa likod niini sa inayawan apan. Minor de edad man ang nalambigit nga dili mamahimong pasakahan og kaso. Tanaw na to kung unsaon na to pag-treat ang mga minors. No? This is very fragile, critical nga ato ning pagabantayan nga naibalaod magud nagaprotektar sa mga batanon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipangandaman sa Talisay City LGU ang kusog nga paghuro sa hangin ug posibleng mga pag-uwan nga epekto sa kusog nga habagat. Si Femari Dumabok sa report. Sukad pa lang niadtong Lunes, dubli na ang mga naghangyo sa aksyon agad alang sa pagpaputol sa dagkong mga punuan sa kahoy nga gikabalak ang matumba sa ilang mga panimay. Subay niini gipaybaw ni Gary Tugunon, pangulo sa aksyon agad team, nga ilang gipaspasan ang pangpamutol sa mga kahoy nga mga laya na o gikahadlokang matumba. Lakip na ang pagpanglimpyo sa mga kanal sama sa mga box culvert sa Barangay Linaw nga halos na puno na sa mga basura nga sagad mga plastik ug botilya. Giatiman usab sa aksyon agad team ang mga hangyo diha sa mga sulunong dapit. Pag-ingon lang nga na ibagyo na mga low pressure, sige naman yun. Maulagi magkuhan kasi mauna. Ang ato, ang mauna mo gyud maatong unahon pero katog yung naidlikado na gyud kayo nga labi na nagharag na gyud mo gyud ato lain nato. Team nato sa disilting sige panglimpyo sa highway, Bulacau, Linaw o kining mitang mga barangay kay sige sa request yung mga barangay ron kay ang ila sa mga drainage sa lagit, kaghanag yung kayong mga nakabara, labi ng mga batuluter, piting mga plastik. Niadtong Martes pa lang, nagtigom na ang Talisay CD RRMO sa ilang pagpangandam sa posibleng kabati sa panahon dala sa gipakusgang habagat tungod sa bagyong Inday. Wa mo ginakita nga direct impact sa kanang super typhoon na Inday, ang ato lang is the uwan og ang hangin, ang storm surge. Kaya diri man siya gagikan sa ato ang east nga side. So ang atong water assets, of course, atong gi-ready. No, natin mga water assets, no, ang ato ang mga personnel. Gibisuhan na usab sa mga barangay ang mga mananaga sa di na pagpanagat, ilabi na karon nga sugod na ang pagbawd. Anaay nun pa'y uban nga nangyawat nga mamukot apan kining 72 anyos nga mananagat sa barangay poblasyon ang nihipos na sa iyang sakayan aron di kini maanod. Wa mo ni pasaga babaw. Tuwa mo ni butanganan to. Ay, balhin pa rin gini. Oy, balhin na mo basta magtaop kamo kuya mga ano ron. Maabtan pagyapon ni. Abot ni dire. Mabot ni dire. Tubig. Karon sir, wala na lang gid mo ni hugos pa og kanang Panagat. Likay sa tasa ko kay narabawi bagyo. Oban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Nalangkat ni Edgar Taibo Calvo Jr. ang kadaugan sa Longboard Qualifying Series Championship sa World Surf League
Sejong Korea Open nga gipahigayon sa Sejong, South Korea. Nakaangkon si Taibo og 17.40 hit score, hinungdan nga nabuntog niya ang ubang mga international surfers. Si Calvo lumad nga taga Borongan City, Eastern Samar. Ug mao kadto ang labing dako ug nagunang balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Luan Merondina. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon mga kapuso ug happy weekend.